Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. May problema ba? Usa man ka? Diya ka sa musultihan? Balik mo sud! Gikan ka nga dawa. Di na mo mugawas din isbay, ha? Unsa, pero nga naman. Basta! Di ko gustong may mga dautang tao nga makakita ninyo. Di nga alay kidnapon pa mo, ipalukat ako. Unsa? Kilala man ni Gulon lang kundaan. Kitaghan na kayong buang ron. Pero, Kaya lang kong supakat, Jessa. Hindi mo laban niya kung JR, sorry. Di man mo sagot si daddy nga malakaw ta. Sige na. Sa soda, Jessa. Alex, di araman mi sa loan. Mali-li paghapon mo sa gawas kung doon na'y maniid. Busa, sa soda mo doon. Dali! Sige. Kinahanglang unhan ko ang hunahuna ni Andro. Kuyaw kayo kung makahunaw na siya sa paglili din sa sud ug makita niya si Jessa o si GR. Dili mahimo nga magkasulti sila si Jessa. Kung di man mawas kung nauna ang panagkuhan ni Jessa. Murag na lagi nagtupon ako. Anong susiyon ay ang kahimtang sa San Fernando? Dili may mong magpadaog sa gibati. Kinala ako ng pugkan. Dili pa panahon ng magkikita ako nila. Kinala ikaw uli ko ni Alex ang kwarta yung gibayad ako. Anong kidnapon si Jessa? Isa. Wa day gatas ang imong anak. Sige ma, mangumpra na lang ko. Nepa mo ko sobra sa kwarta nga gihatag ni Alex na ako. Nala sige. Naapa ba si Alex ma? Milakaw man to. Sige ma, mula ka una ko. Kung mangita siya na ako, ing na lang ang nagpalit ko gatas. Hala, ay lang yun pagdugay ha. Jessa! Jessa! Hoy, dong. Na, bag-o pag yun tong milakaw ra ba? Asam ko to siya? Magpalit siya gatas, dong. Kahit ba niya go? Ako na singging na nga dili mo lakaw, unya milakaw yun ay? Ay, mabalik raman dayon to, dong. Ay, kuan day tuod. Mananghid lang sab ko nimo, dong. Duawon o nako tong among bahay dito sa Gorordo. Sige ma. Yaya? Yaya, kutawin na gatas si JR. Anong kahit kay kago, Jessa? Alex, ni ano day ka? Ipag-iingnan taman ka nga dili ka magawas din sa bahay. Unya nga nung karon may gawas magyug ka. Uway gatas si JR. Ha? Alex, managpamanggod ka. Simple na kayong akong instruksyon. Di ko gusto nga may makakita ninyo nga mugas-gawas. Unya, milakaw yun ka. Ikaw yun ang unay pagpalit og gatas nga may masugo ka man tanyaya. Ha? Alex, hasta na. Kung dili ka gustong akong pasakitan, pagtimaan in town, love. Di lagi ko gusto nga may mukidnap na sabni mo o ni GR ba? Sabot ka? Uso na kayo ron ang kidnapping ano ipalukat? Ha? Pero di yung ka magtimaan.
Imo yung ko palagauton! Ha? Alex! Alex! Sorry. Sorry nga. Nasagpaan ka. Wala na ako kapugya pagsaka sa kong dugo sa o. Daghan na kong problema ang yatiman, busa. Palihog lang, ay ni po niya. Oh, Alex. O ingon gani ko nga dili mo gawas din sa bahay. Ayaw gyud mo paggawas. Kasabot! Oh, oh. Nakasabot. Nakasabot. Sorry ha. Bibi, ang binigyan mo api nga naigos ko sagpa, bi. Ako lang kisan. Sorry ha. Sige na. 5 na nagkatas, JR. Gaana kay kamot si Alex. Manapat na siya ako. Alam na siya kahigpit na ako. Nga naman na siya. Kalit malang naingon ini. Kinahanglan may baw ko kung nganong naapil sa mga negosyante si Andrew. Magpawa ko sa kalay. Maato ko sa kasino ron. Kinahanglan mawa sa kong nahuna si Andrew. Aray. Kasakit pagit sa kong aping. Jisa? Oh. Oh. Naunsa makang nagsige makaghikap anang imong aping. Nagkagubot man kuno mo din hisbay, matod pangyaya. Oh, ma. Ginapatan ko ni Alex. Oh. Nasuko siya nga ako ginagpalit og gatas ni Dudong. Unsa? Uy, kun mauna. Ay, nagitpaglakaw nga dili sa mahibaw, ha? Abubhuan man di kay ng bana mo. Ma, dako gidayng sayop nga. Nga nagpakasal ko ni Alex. Uy. Ay, gyud paghisgot anas ang atubangan. Kay tingalig magkulutahan ka na sa. Likayin na lang ang mga buta nga dili kanahan ni Alex. Pero ma, Bana na nimo siya, Jisa. Busa kinahanglang sundo na nimo ang tanan niyang gusto. Tungod kay say hari nining inyong panimay karon. pero murag dili na ako makaantos ining tanan, ma. Jisa, di ka mapasakitan sa imong bana kundi ka lang magsupak-supak sa iyang gusto. Nagkasabot ka? Naibong lang ko, ma. Kay sukad ni miabot gikan sa party. Higpit naman kay siya ako. Na, ay nalang naghuna-hunaa, oy. Ang imo na lang anak ang atiman na din sa sud sa bay. Og ayaw nagyagpagawas kung way pagtugot ni Alex. Oh, shit! Kiti malas yung kuna. Ay! Uy, hala, sorry. Miss, nakakita na ko ni mo, no? Ha? Oh. Oh, yes! Yes! Nakakita na ka na ako! Ako sad, nakakita sa gunin mo. Akong tag-anon kung diin ti ka makitaan, ha? Di man ko nupi? Kuan. Bitaw, nalimot na bitaw ko. Mahimo, ikay mo sulti kung diin ta makita. Sa ka-party? Kumusta na, Alex? Uy! Emilio! Uy! Kaila mo, sweet? Oo, ako ting amigo. Kumusta na? Ano naman? Muhatag ka na karon? Alex? Kuan, muhangyo lang una ko nga. Oh, Nyala lang kung makabawi na ko.
mutubo lang niya ko nimo. Ayaw gyud og kalimti, Alex, ha? Naibaw na biya ka sa negosyo karon. Lisod kung dunay usa nga di magtarong og bayad. Oh, walay problema. Sa sunod itong kita, bayaran natin ka. Ayaw na lang. Ako na manawagin mo. Sa sunod semana, kinahanglan ko na ang kwarta. Okay? Ayaw lasab sa sunod simana. Alex, taas ng gihatag na akong higayon mo. Gamay ra to ng 50,000 pero kwarta pagyapon na. Makalugi na sa negosyo. Okay, sa sunod simana, mubayad ako. Kana. Lunes sa sunod semana. Kinahanglang magunitan ko na ang akong kwarta. Uban sa tubo. Gaya ko bala ka. Makahuwam ka pa na ako kung magkinahanglan ka. Okay? Okay. Sige, sa sunod simana. Susunod ninyo duha. Sweet? Nakautang na ito ni mong tawana? Oh, sweet. Huwag di mahimo nga iyak kong lipat-lipat. Okay? Madali. Adto ta sa bar. Jeza, pagmata. Iman ako kay nahubog ko. Jeza, natug na tayo ka. Aray, Alex! Alex, sakit Oy. imong kinunitan. Sorry, love, sorry. Sorry kaya na. Pasakitan dahil ti kaganiya. Sorry. Alex, ayaw na. Katawa na natin kakape. Unya na ng kape. Ikaw lang unang akong ipainit. Aray, Alex. Alex, may mo ba? Ayaw lang una karon. Aray! Usay ayaw! Aray! Kung dili ka gustong masakitan, ayaw lagi kong supak-supak ka sa kung gustong may tabo ni mo, ha? Alex, sakit! Ikaw ako, karoon ang gusto ko! Alex! Pero mahilak man ka, ha? Sakit man ang akong naong. Ay, sorry kayo. Sige. Hinahinayon natin ka, ha? Aron dili ka masakitan. Jessa, I love you. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!